Doktora Azucena Dayanghirang in action. Sayahang. Sayahang. Major achievements and bongga-bonggang achievements. Si Doktora Azucena Dayanghirang, very supportive sa administration ni Honorable Governor Claudy Peralta Bautista. No, she has achieved a lot in her reign as Provincial Health Officer sa Davao del Sur. Let us have a personal encounter with her. And Jun Dumayas, mabuhay ka, keep up the good work. Congratulations, most outstanding. Administrative Officer 5, Scholarship Coordinator sa Provincial Government under the administration of Governor Claudy and Vice Governor Aileen Almendras. So welcome back to the screen. You listen to the radio and see the television. Okay? Doktora Dayanghirang with Ate Bay. Doktora Azucena Dayanghirang. Hello, Doc. Hello, Ate Ben. Good morning. Yes, you've been staying beautiful as always. Wow, same to you, Ate Ben. Yes, mga unfading beauty of a prime mover. Prime mover. Yes, because behind the success in the operation of the Provincial Hospital of Davao del Sur, no, ever since she has been installed as the Provincial Health Officer in Davao del Sur, nahimong very progressive, no, fast ang growth sa operations sa Provincial Hospital. The unsung hero is Doktora Azucena Dayanghirang. Doc, I'm very happy for you. With all the good news sa imong mga accomplishments, imong achievements in life, wala na kay mapangayo pa siguro, no, ni Lord. Daghang salamat. You have been very blessed. Yes, Doktora, for your greetings. Yes, good afternoon and good morning and good afternoon sa tanan na mga televiewers sa ato ang tagpaminaw, diri sa ato ang programa kay Ate Beng, walay lain, no? So, ako si Dr. Dayanghirang, Provincial Health Officer 2 of the Province of Davao del Sur, ato ang probinsya. So, daghan kay kong announced kay Ate Beng o sa inyong tanan regarding sa mga accomplishments sa ato ang probinsya. Yes. No? Number one, karong February 26, 2016, dito ta sa SMX Lanang. Wow. Og atong idawaton ang Red Orchid Award. Unsa man ni siyang Red Orchid, Ate Beng? Awarding siya, na po dyan? Yes, awarding ta for the second consecutive year. Awarding ta sa Red Orchid. Mauni siyang ginaingon nga, walay manigarilyo or no smoking zone ang atong hospital. So, diri sa Davao del Sur Provincial Hospital, Red Orchid awarding ta, meaning nakalusot ta sa 100, I think more than 100% kay naatay mga bonus Doc, points. Congratulations. Yes. Ang mudawat ani, walay lain kundili si Governor Claudy Bautista, o si Madam Lorna, o ako, o si Dr. Glenard Quisada. So, kaming upat, mudawat dito sa plaque na ihatag sa Department of Health kay atong na-sustain o na-maintain na to ang ato ang award sa Red Orchid. Ang atong uban po na mga hospitals diri sa ato ang probinsya, sama sa Tomas La Chica District Hospital, awardi po, oh! No, ang Malita District Hospital, o ang Kiblawan, no, ang Gregorio Matas District Hospital. So, dako kayo natong pasalamat, Ate Beng, kay ang atong tanan nga mga chiefs of hospital, kay gikan kay Dr. Glenard diri sa DSPH, padulong dito kay Dr. Tengsunyi, kay Dr. Daligdig, o dito sa Sarangani Municipal Hospital nato kay Dr. Joseph Fernandez, dako kayo ang atong pasalamat sa ila, kay ato yun na pasabot sa katauhan nga mo adto din na usulod nga nihidin sa atong mga hospitals nga dapat dili manigarilyo. Yes, Doktora, how are you able to maintain it, no? Mm-hmm. Siyempre, it entails hard work, yes, no, before you achieve that Red Orchid Award. And not all, Provincial Health Office, no, is being blessed to have received, yes, no, that Red Orchid Award. Yes. First ba na i-maintain? First things first, yes. First things first, Ate Beng, nagpasalamat tag dako kay naduso na gyud ug na-approve na gyud ang atong no smoking ordinance, yes, diri sa atong probinsya. So naa na tay ordinansa diri sa atong tibuok probinsya nga walay manigarilyo, no? So pasalamat tag dako sa atong konseho, pinaagi nila sa atong mga board members, yes, sila Board Member Jason Joyce being the chair of the Committee on Health, no, sila gyud ang naningkamot pag-ayo ug kina Board Member Don Dunianos, Board Member Attorney Lani Gabutero, sila
John, Attorney John Tracy Cagas, o katong first district ng mga board members nato, o katong na pong sa second district, nga nitabang po pagduso ani nga ordinansa. Nga sa katawan po nato, Ate Beng, nga naningkamot po, nga dili manigariliyo, once na musulod na siya diri sa, sila diri sa mga atong kaugaling mga hospitals. So nakasabot sila og dako, kay kining pang manigariliyo, makadaot magid ni sa kalusugan sa usa ka tao. So sama sa atong gisulti nga no smoking na ta, so para po ang katong tanan nga ilahang katupad, dili pod makasimot ana nga mga aso sa sigarilyo, wow, sa no smoking. So base bahin ani masustain jud nato, mao na atong ginatawag nga ang atong una gyud is nagpagawas ta og balaod para naatay sustainability mechanism. Aron dunay foundation, na foundation na legal basis og ngano nga ato ni nga giduso nga programa. Yes. So karong February 26 Ate Beng, Filipiniana attire, moabot si Secretary Garin, ang atong Secretary of Health, may muhatag sa mga plaque sa nangkainaing awardee sa tibuok Mindanao Region. Murag lahi na po niya plaque of appreciation, yes, ba? Yes. Ako na-intriga, yun ko ani ba? Very unique, no? Doctora will explain, okay, this. This is an award. Yes, this is an award. Yes, actually, this is an award, Ate Beng, C4C, which means Communication for Communicators Training Program. So, last October, yes. Yes, you are a communicator, Ate Beng. Diba? Okay. So, not only media people ang dapat nga magkabalo mo communicate, yes, also health leaders. Okay. Kay para kabalo mo mag-advocate o mag-communicate sa among mga programa. Kini siya, Ate Beng, gipadala ko ni Madam Lorna Bandigan. Kasalamat kong dako, Tita Lorna Bautista Bandigan, sa imong rekomendasyon, padulong sa USAID. Ug imo kong girekomenda, padulong sa atong Honorable Governor Claude Peralta Bautista, nga ipadala ko dito sa kauluhan for a 6 months interrupted Ate Beng. Yeah, 6 months na alam mi 1 week nga in-depth study dito sa AIM, Asian Institute of Management, last October. Mm-hmm. So na-admit dito, no? Gipadala ko, ako lang isa diri sa Davao del Sur. So nagpasalamat kog dako sa ato ang governor o sa ato ang provincial administrator. Pero wala in town sila nagpakya sa ato sa kuha, Ate Beng. Very kay, competent. Yes. Out of 104 applicants, mostly doctors all over the country. Doctors, which means medical doctors who are health leaders at their own right sa nangkanilaing mga local government units all over the Philippines. Out of 104 na nag-apply, 89 lang ang gidawat sa USAID, sa Asian Institute of Management. So, out of the 84, 63 rang yun may nakagraduate after 6 months of interrupted blended learning, Ate Beng. So, nami gihatag ng mentor sa amua, isa-isa, taga Asian Institute of Management po lang ako mentor, lisod po kayo, kay puro lang computer lang ang amo ang email lang. Maroon na email, online, email, online ang amo ang mga proyekto. So ang napili gid nako nga proyekto, Ate Beng, kay isa sa requirements for graduation is you have to come up with a very good communication project. No. So ang akong napili is diri sa Santa Cruz, si Nanay ug si Baby ang bida kana, wow, ang titulo sa ako ang proyekto, Ate Beng. So, diha pa lang sa proyekto, wow, makasulti na ka, uy, nga no bida man si Nanay o si Baby. Mm-hmm. It's because, number one, nakita na ako nga, di ba, daghan man tag maternal deaths, mm-hmm, daghan tag mga babae nga namatay, pinaagi sa pagpanganak, no? Luoy kayo, bata pa, no? Nya, ang katupong kumamatay sila, o maluwas po dagilagi ang nabuntis nila, magawas, luoy kayo, orphan na ang bata. So, this means to say nga, di, kana nga proyekto ang akong gi-advocate. So, kana, diri sa Santa Cruz, Davao del Sur, si Nanay o si Baby ang bida. Unsa yung ako ang methodology, Ate Beng. So, isa sa, among the students po sa Asian Institute of Management for the Communicators, Communication for Communicators Training Program, 10 lang kabuk ang itigaan og slot sa CELEDU. CELEDU is Cellular Education Technology. Isa ni sila kakumpanya nga nag-offer og cellular education. Which means to say, nga ang ilahang website, Ate Beng, motoy tirahan ako sa tanan messages nako para sa health messages para sa mga mama. That's communication. So, ang website nila, nga CELEDU, mo'y akong tigaan sa mga namugna, akong na mga nabuhat nga 20 kabuok nga questions nga gihubad nako sa Binisaya. Wow. Oo. So muna lisod pud kay Ate Beng. Interpreter pud ta ani. So that from makes English, you an excellent communicator. From English down to Bisaya para ang tanan nga mga mama makasabot. Example, Ate Beng. Hmm. Hello Mrs.
karon na ugma na puhon ang imong pagbisita sa ugma na puhon ang prenatal checkup nimo sa imong health center. Pagkikitay imong midwife nga si kunyari pangalan Rhea, so pagkikitay imong midwife nga si Rhea, kita kids, salamat. Yan ang mga messages at ibang na ma-remind ng mga mothers na dapat magpa-prenatal sila. Yes, matouch po sila, Doc. Kasi, for giving them importance. Yes, yes. Ang gibuhat ani at ibang, dili gid lisod at ibang. Dili sayon. Kasi, niagtudyo ko dito sa Santa Cruz. To communicate with them, bukid ko na yes, at ibang. Ang akong gibuhat at ibang, nagpatabang dito ko sa local government unit of Santa Cruz. Pinaagi sa ato ang mayor, nga si Joseph, Mayor Joel Lopez. Niadto ko dito, nagsulti ko, Mayor, pwede ba na ako i-project site ang imuhang LGU? Oh, salamat, nagpasalamat ni Jack Dako. Sige, doktora, adto lang dito sa health center. So, nakikita po ko sa ilang mga doctors, duha kabuk ilang doctors, si Doktora Lindong, o si Doktora, ang pangalan ni isa na to nga doctor, no? So, very participative. Ang ilang mga nurses ug midwives. So, naa dito, gimeeting na ko sila 3 occasions. Pati ang mga buntis, gimeeting po na ko, nga naamoy madawat nga mga text messages para reminder sa inyo, ha, nga importante ang prenatal. So, tulo ka aspeto at ibig, the importance of prenatal, the risk of having pregnancy, so the risk of pregnancy itself, no, di ba risk gujod ang pagbuntis sa tibeng, dili lang na siya ingon pagbuntis sa yon na ay risk go na naka-involve ana. Kaya gitawag na sa kakaraan ng dok, no, nga ang buntis ang pikas tiin na sa cemetery. Yes, tama na siya. So namugi uban nga makasulti lang ay nagbabdos lang man na siya, gilang ang pagmagdos, pero sa tinud-anay lang na ay risk go uban sa pagbuntis. Okay, and number 3, ang importance of facility based deliveries. Unsa man ibot pasabot ani, kinahanglan, ginaawhag na mo ang tanan ng mga buntis na magpa-prenatal para manganak sila sa atong mga health facilities. Dili angay, dili na to ikabala ka, kasi kung PhilHealth ka, member, pwede na na din ha manganak o walay bayad. Kung walay bayad ang uban ng facilities, especially kung government, no, kung manganak ka. Now, kung naaman, gamay lang kaayo at ibeng. So, kana, tulo ka aspeto ang atwa. So, kana nga mga aspeto, giformulate na ko ang mga questions, pinaagi ani. So, what jud ko nakadahom ati Beng, kay out of 63 graduates, 5 lang kabuk ang gitigaan og graduation awards, and one of which is kini ati Beng. Yes. Ako jud ang na shock gid ko. Congratulations. Oh, during the graduation ceremony ati Beng, pagtawag gid dito sa projector, muramig ka nang kanang famous gani o mga 60 plus Oscars, 63 doctora, all those 63 doctora emerged one of the five. Yes, the 5 awardees. Ang award na pati Beng is the most strategic project award. Wow. So gibutang dito diri sa Santa Cruz si nanay o si baby ang bida by Dr. Azucena Dayanghirang. So daghang pasalamat kita nga po. Why it sounds so great, kay double dose, or ikaw ang bida mo, yes, ang tagline. Yes, gisuon dyan na ako sa tagline. Kay mo nang na giduso ginan ako, ti Beng, kay ang tagline mo sa to ang governor is kamu ang bida. Mm-hmm. No, diri sa double dose, kamu ang bida. So mo na appeal gyapon ang bida na term. So kana. So ang next pagid na ko nga gusto nga i-announce mo, ti Beng, gikan lang ko dito sa Manila 2 weeks ago, straight to siya 1 week before ngan atong last week pod. Ang katong last January 21 to 24, Ate Beng, isa ko sa 5 lang ka-PHOs nga gipatawag sa kauluhan sa Department of Health para i-review o i-revisit o i-analyze pag-ayo kung kinahanglan ba namo i-amend ang mga policy guidelines sa atong mansyon. Unsa ning mansyon? Maternal, neonatal, child health and nutrition, family planning, o atong reproductive health bill. Okay? So, tagsa-tagsa ti Beng, perting sakita sa ulo. Kay mabuto gabi ang among pag-reviewhay. But happily, nalipay ming tanan kay naanami na initial na mga draft ng gipambuhat. Kay kasi ati Beng, for all you know, katong mga policy guidelines na to, na-sign pa to siya as early as 1970. Imagine, Monica ron nga girevisit kay unsa na ta karon? Applicable pa ba di karon o dili na? Mm. Ang ako lang gusto i-highlight sa mga na-review na mo, Ate Beng, pinaagi sa grupo sa mga provincial health officers na 5 mi kabuok didto, isa ka CHO, 4 ka provincial health officer, nga gi-appeal jud na mo ang indigenous peoples, no? Kay dako kayo og unsa ni tawag ani benefit nga kung naa ang IP mothers
IP leaders nga makabalo sila dito, nga i-appeal sila kay kasagaran manggood sa mga maternal deaths nga na-register nato diri sa Malita. Kasagaran IPs. Okay. So daghan mig daghang salamat kay ang DOH nga gipatawag, isa na ko sa mga gipatawag. Lima lang mo. Yeah, lima lang mi ka provincial sir, all over the Philippines, and then napoy mga IP leaders sa mga development partners. So daghan pug salamat kay gi-approve ni governor ni ingon siya, oh sige adto didto. So kato Manchin, yeah, ipatawag na daw mi next March or April for the second review. Pwede malalim nga tulo lang kaadlaw. So pat look, appeal travel time 5. So karon ipatawag mi May basta before election for the second review, kay para amo na siyang ma-finalize after election. Basta ang target is 2016 revised na ang mga policy guidelines on the maternal, neonatal, child health, nutrition and family planning policies national. She has a lot of things to tell you, no? Kailangan man po information drive. Kailangan po ng itong Provincial Health Office, there is a double dose or dunay maximum mild AIDS, that being a good communicator. Kada what we should award. So, she is with the communication now. She's trying to communicate. Yan nagyong gi-ignite ang iyang award, oh. Nag-communicate siya. Gipahibalo niya nga mo na ito iyang accomplishments. Very appreciative. Really, worth keeping in our memories. Dini sa Provincial Health Office pa nagsalangin magpa-interview. Ako yun yung gipugos, Doki, kinahanglan magpa-interview. Sige, kapuspon, no? Sige, lang kapuspon because she's very busy and she has a lot of appointment, official, and divorce relating to her office na kailangan i-attend to niya. Dok, kapalo ko daghang mga health benefits, no? Nga inyo imuhang na-implement sa itong mga health workers and beyond, no? Dini sa Provincial Health Office, wala kabalo ang mga televiewers o mga listeners nato. Okay, so regarding sa mga health benefits, we have what we call Magna Carta for public health workers, no? So Magna Carta for public health workers. Wala na sila kabalo ana. Okay, so ang uban matingala, mas anong daghan man nag payroll na ginapasa ang taga Provincial Health Office. Okay. Because number one, we have hazard. Hazard benefits because ang mga nakabutang manggod sa Magna Carta, which is a law already, no, nga kinahanglan tigaan og hazard benefits ang mga nagatrabaho sa health, especially related sa hospitals and public health offices sa mga tabila pud na. Depende sa salary atibeng, so less depende than salary grade. Oo, so may na lang nga makadawat in any every month kanay hazard, kay hazardous pud gid ang trabaho, yes, sa health. Pwede sila matakdan og sakit, ang dire sa admin na apoy mo anhi dire mga discount, so matakdan pud mi sa mga masakiton nya. Kami pud diri sa public mo. Yes, pang public health namo nga mga libot-libot monitoring kini diri sa technical division, nag-aadto po na sila kay naay mga munisipyo, mga rural health units. Now, ang isa pag yun, natingala lang ko, by the way, Ate Beng, ako di ay ang Vice President National sa National Provincial Health Officers Association of the Philippines. Oo, so kada ko sa Pilipinas, sa kadagang, yes, Provincial Health Office, siya pa yun ang Vice President. Yes, and then I am representing Mindanao. So, tulumi ka Vice President representing Luzon, Visayas, and Mindanao. And yours truly, ako ang Vice President representing Mindanao. So, sa amo ang mga meeting dito sa National Board, og among gituki-tuki ang mga naghinlaing mga benefits sa mga health workers, natingala ko og dako kay naapag-iuban ng mga probinsya nga wala pa sila mga benefits sama sa akong isulti karon. Number one, wala pa mo ba? Isa o tulo lang takabuok nga nagahatag og night shift differentials. Wow. Oo. Atong ginatigaan ng mga empleyado, mga nurses, doctors, midwives, nursing attendants, janitors, institutional workers, tanan nga nagtrabaho sa ospital from 11 to 7 a.m. shift. Mao na siya ang ginatawag nato ang graveyard shift. Kung sa call center ka, graveyard shift. Naadihat tanan ang mga aksidente, gaduka ang mga tao, naadihat tanan ang mga hubog ng mga anak na maghuramintado. So, naa sila'y health. Ginatawag na to nga night shift differentials. Isa na siya
paglingkod jud ako diri sa provincial health office nga ako jud na siyang gi-review ang Magna Carta benefits ug wala pa man nahatag diri, giduso nato na siya. Kaluoy sa Dios na approve sa sanggunian. So ang atong mga doctors, nurses, midwives na kanunay mga hospital diri sa probinsya, government hospitals I'm talking of, no. So naa na sa night shift provincial, of which wala ang uban nga mga probinsya, gamay lang ta nga naa diri sa tibuok Pilipinas. So gitigaan ko nila og kanang bali tips nga giunsa daw nako pag duso, right? So so naay mga ako mga kauban at tibeg concern lang po ka. It's not only being intellectual, no, kundi you have the love and concern of your people. It luoy man pud good ang mga mag-duty og 11 to 7 at tibeg. Wala man na move pud sa ubang provincial health officer. They should make you pasalamat lang po ta Ate Beng kay napadayon ang paghatag sa atong mga benefits. So night shift differentials of which wala na. Yeah, by the way, Ate Beng, aside from the Provincial Health Officers Association of the Philippines, I am also the National Vice President of the Nutrition Action Officers of the Philippines. Mm-hmm. Oh, National Board ang among presidente Ate Beng kana si Mrs. Abalos, yeah. No, City Nutrition Action Officer ng Mandaluyong. Ang asawa na sa ato ang city mayor sa Mandaluyong na si Mayor Abalos, no. So in fact na ami meeting karon sa kauluhan karong February 16 to 19 at 20 tukuyon na pud namo ang mga proposal na pending namo atong 2015 nga tigaan og honoraria ang tanan ng mga nutrition action officers diri sa tibuok Pilipinas. Sus, no. No. Kada ka ba ni mo pwesto Vice President of Nutrition, no, all action over the Philippines. Yeah, then Vice President Foods Association of Provincial the Provincial Health Officers. Imagine only the only PHO nga naghatag og hazard pay or night shift differentials. These are the things nga iyang natutukan, ibig sabihin hands-on. Yes, si Dr. Azucena Dayanghirang. That made her very unique and a role model among all provincial health officers in the Philippines. Now we have three islands in Mindanao. In the island of Mindanao, she excelled. Muglog yun siguro ka sa inyong mga meetings among all the PHO, no? Kay mapansin man gid ka ang imuhang competence o niya siguro ang imuhang communicating expertise, no? Nakita gid na nila. Sa pangampanya siguro ka. Sa pangampanya lang po Ate Beng. May pagkapolitiko. Ay, di inana gid na, but in your own field. Okay. Yes. So, salamat Ate Beng sa imuhang pagdiagnose. So, actually, I am humbled with the positions that I am handling right now, no. Dili gid ni siya basta-basta kay mo sit down ka sa national board nga maghatag mo og mga proposals nga para sa kaayuhan sa tibuok Pilipinas. So, you are sitting in the national board, so you must be very knowledgeable about the area where you belong as a leader in the provincial health office. Sultian ta ka Ate Beng karon kay for 2 years now I'm sitting down as national vice president for the Nutrition Action Officers of the Philippines Incorporated. Ang malnutrition problem nato sa Davao del Sur nagkaubos. Well, congratulations. Actually, this is across the country, nagkaubos. But definitely, muubos. Yes, muubos pa gini siya, Ate Beng, kung maduso nato ni siya nga ordinansa. Money siya ginatawag so, na. So, doon na kayo ordinance. Yes. Last week, dito may kauban ako ang akong staff sa Water and Sanitation Division. Dito may gipatawag mi sa World Bank para sa Water and Sanitation Project. Pinaagi sa World Bank. Sila ang atong partners kay duso diri ang ginatawag nato nga ZOD. Mm-hmm. What is ZOD? Ordinance for Zero Open Defecation. Okay. Unsay but pasabot ani? Kasagaran sa ato ang mga miyembro sa komunidad dili tanan na ay toilets. Bitaw. Walay kasilyas. Tinuod bitaw na. Busa. Kasi asal lang yun sila mag-ire. Tama. Katong walay kasilyas, most often than not, malibang na lang dito sa kalibunan. Kasagingan, ilalom sa lubi, sapa. Sa kabasakan, sa sapa, o open wide ang gikan sa atong mga dagat. Wata kabalo, nga ang kanang dagat na to, dito na libang, sa ilalom, labi na sa sapa, na inang laba, yan na aday po'y nalibang dito. So, lisod kayo ni. Ang sakit nga
makuha sa usa ka bata o sa usa ka tao kung isig-asa lang malibang, number one, naadi na atong mga hookworm infestations, meaning mga bitok, mga bata nga sige kalkal ang mga yuta din na, nga naadi na po ng takalag mga libang, mga tae na to, no? So, number two, ang malnutrition. Gamay na lang kayo yung gikaon, sa gulan pagid sa bitok, ang bitok na yung nagkuha sa nutrisyon, sa nutrients, sa gipakaon sa bata. No, na, na, so, muna karon naa ganina dito ko gikan sa Capitol at Ibeng. In fact, nag-text ko sa mo, Ibeng, I'm still in the Capitol. Because I endorsed to the office of the governor ang among gisulat draft nga zero open defecation ordinance. Para madusot ni siya, Ibeng, o atong ipakwanjun nga kung mapasa ni ordinansa, atong ipahibalo sa tanan mga barangay officials nga responsibilidad na itong tanan, dili lang sa provincial health office, nga tanawon ang ilang isig katao, membro sa komunidad, kung naabay kasilyas ang isag kadamihan. Yes, Ate Beng. Nakaingang biya ko na sa ano, no? I was telling myself, sus, kung public servant lang ko, pag gusto, hindi ko ordinance niya sa city, na ang tanan na walay mga CR, kasilyas, tubig no? Good. Kanyang i-provide ba sa gobyerno, di ba? Imagine natin, Beng, dito sa among seminar dito sa Manila, learning exchange to siya. Nakita gin ako og unsa ka importansya ang learning, isa ka learning exchange. Kay kita diri sa Davao del Sur, never magitagi-agian diri og World Bank. Karon naman ta, naka-idea sila, uy, duulo na gina ito ng Davao del Sur, himuon na ito na sila partners. So karon 5,000 pesos lang ang usa ka pamilya na makatukod og CR. Mita. Dako ang 5,000 pero naapoy magpa-loan nga mga institusyon. Pag musulti lang mo sa mga through your barangay officials, barangay captains, klaro kayo, ato na siyang hunahin na yun, atong pagtuon ang mga loan institusyon sa inyong kailangan barangay. Kung dagdangan mo accomplishments, dagdangan nakita through learning exchange. Yes, yes ma'am. Okay, sa learning exchange, sa imo ang ginaingon, di ako makita sa situation sa kaubanan po ninyo nga mga professional health officers sila ang personal encounter yes. with the constituents in their own respective area. So, nindot, learn exchange, there is challenge. Pasalamat kong dako kay si Governor Claude, very open siya. For me and my the rest of the provincial health office staff, nga mo adtugyod sa usa ka seminar nga, nga naay benepisyo. Yes. Every time, I would like to tell you this, that ever since na nisulod ko sa panggobyerno nato sa atong gobyerno, akong gibutang sa akong nahuna nga kung ako ipadala sa ako ang hepe sa usa ka seminar or training from the very beginning, from the start of the opening remarks up to the end of the closing remarks, I must be present, because for all you know, in the opening and the closing remarks naagya pong kay makuha tinuod, di ba? Kay kwan mo ka grabe ka passive absorption. Kung iyahang kwan, kanyang photographic ang iyahang memory. Ma-memorize niya mga code-code, mga mangin, mga, unsa itong mga definition na ganina ngayon. Zero open defecation. Oh, kana mga, and et cetera. Kailangan ka ina. Dili lang yung tinuod niya, padala ka o usa ka seminar o usa ka study and the board na matuk ka dito, mabuti ito, mahagok ka. Matulog ka. Diba? Pagkahuman, mumata lang kay magkape, kay mamainit na po, wala. Kasi so, makalinta na lang, naingan-ana mga break time, kaya isubsub doon niya yung sarili, maximize niya yung time. That's the Torah, Sena Dayanghirang, with the feather in the cap of every constituent taxpayer. There is a double bonus. Yes, she was able to do her function very well, no? Very excellently, not for herself, but for the people. No, in service to Davao del Sur constituents, nakita na to ang pag-uswag itong provincial health office. No? Hala, one more thing. Congratulations, ha? One more thing pala, Ate Ben. Yes. Una ko makalimot. Na-update tayo isang iduso nga resolution karon pinaagi aning hataw exercises na to. Na, aning exercise ba? Zumba. Zumba ba? Kay gusto na mo, diri, Ate Ben, no, sa tanan nga nang naminaw, ang usa ka empleyado sige laglingkod tibok adlaw. So naa diha karon manggawas ang mga sakit. High blood, stress, so kabalo na tatanan, diabetes, no, kinanglag exercise kina siya. So diri sa among opisina gisugdan na namo nga
every 4:15 to 4:30, 4:40. Yeah. Mag-exercise si me. Asa yung so, dire ra gyud sa kilid na mo atibay. Padapli na mo tanan nga. Nami ka ng computer nga dito pud sundon-sundon na mo naka LCD me. So inaot po ang tanan pud nga mga opisina maka maka Zumba. Kay there's only one way is konting once a week. Yeah, for once one a week hour. Or every day ganit na ko gikwan dire kay usahay kapoy naman kayo wa naman puy musulod basta walay musulod nga transaksyon. Ah, pwede na magsugod na. So naa dito kanon sa sanggunian, ready na ang resolution para sa tanan ng mga opisina para lesser ang atong magastos sa hospitalization. Tuig correct gud na. Prevention is better than cure. So siya nagpapayat po tagamay para nindot pod og paspas pod kamo lamot sa mga kagwapa. Kide, payat. Papayat chuta. That's the Torah. That's the Torah as a sinod Dayanghirang. So congratulations. Thank you, Ate Ben. Augmented or nag-increase ang inyong income. Yes, Ate Ben. Since 2013 up to this time. Yes. And you're a big part of that. Yeah. I'm only a small part. Ang atong tigaan, good o dako, good nga recognition, Ate Ben, ang atong mga doctors, nurses, midwives, janitors, tanan nga nasa sulod sa hospital. Sila ang galing kamot. Kasi nakapahimo nga, taas ang income sa provincial provincial hospital na to karundo under your administration since 2013 kinakita ko man ang data no okay. Dako gyud kaayo ang pagbusilak sa kanang income sa provincial hospital. Ang usa gyud ka rason is daghan naman tagi pa enroll nga PhilHealth. Yes, unya do na tay tambal. Dati tambal so daghan. Sumali day na imong way tambal kay kung na PhilHealth na magi tambal. Atibeng, ang aksama sa kong gisulti sa una pa ang mercury drug or any drugstores mahugdan pa manggani gagmay nga tambal kita pa ba nga naadiri sa ato ang pharmacy nga gamay rapod nga daghan mo avail oo daghan mo avail. So number one is nag-increase ang atong PhilHealth enrollment, so meaning to say ang tanan PhilHealth nga mga pasyente mo adto sa ato so tanan nga reimbursement mabayaran ta sa PhilHealth. So number one mo na isa ka rason. Number two nagkakugihan pud ang atong mga doctors, nurses, midwives nga ara pud diha. Yes, pasalamat po kong dako si Dr. Quisada, si Dr. Yi, Dr. Daligdig, Dr. Aling Quintanar, o si Dr. Joseph Fernandez sa atong natinay-nay mga government hospitals kay sa ilang kadasig sa pag-abaw. Very cooperative. Huwag atong mga tanan staff diri sa technical, sa public health, wala po sila ni undang iduso po ang mga public health programs niya to. Sama sa HIV AIDS, nung unya, imong interviewon. Interview na ko si Mam Lisa Orebilio as recommended by our PHO. Yes. No? Okay. Alarming ba yung number sa ato ang AIDS victims, Doc, no? Anyway, na everything will be ironed out na with the help of PHO, papangalagaan ang medication ano nila, Doc. No? And you're always there. Yes, you have the heart no for the HIV AIDS victim, di ba, Doc? Now, pwede na ka pa atong ma-impart, Doc, or else you have the wonderful message. Yes, thank you very much, Ate Ben TV, no? So, daghang salamat, Channel 31, sa pag-always sa pagpaminaw sa gwapo ng mga balita, pinaagi sa ato ang walay lain sa atong gwapang amiga, Ate Ben. Thank forever. You, okay. Yes, thank you. Forever. Good afternoon. Doctora Azucena Dayanghirang. Thank you, Ate Ben. Walang kapapaskupas. Ayahang servisyo publiko, and then she excelled in her own right, in her field of inclination. That is something. That is a great thing. Dili lang kay, maglingkod lang ka din ha. You have to show to everybody, especially the chief executive, that you are doing something under one's administration. Congratulations, thank Doktora. You. Thank you, Ate Ben. No, ikaw na talaga. Mabuhay ka, Doktora. Ate Ben, ikaw na. Ikaw na, Doktora, sa PS. Oh, Ma'am Liza Orebilio in action right now. Atong isgutan ng AIDS, kay delikado ka ini karon ba? Naana diris Davao del Sur, no? Sige, go. Direk Sandy. For Voice of Truth, Voice of Freedom, provincial health office ang ato ang feature. So, program coordinator now, Ma'am Liza Orebilio of STI, sexually transmitted infections and HIV AIDS, no? Ang ato ang hisgutan kay siya ang naka-focus, siya nakatoka. Siya ang nag-asikaso aning tanan. Hello Ma'am Liza Guapa Orebilio. Hello Ma'am. Kumusta Ma'am? Katibuyeng maing hapon. Okay lang. Ngilngig maningimo ang focus, no? About
STI, sexually transmitted infectious, no, infections or infectious diseases nga. Prone kayo ang ato ang mga kabatanunan. Yes, mga kabatanunan ilabi na ilang trabaho, nightlife, mm-hmm. no, mm-hmm. nightlife. Well, syempre, dunay mga uy, sexual encounters mo na kanunay ma hawa kay contagious man ni Ma'am Liza, no? Oo, makatakod siya. Makatakod. So, dunay mga pamaagi sa pagtakod. Ah, okay. So, mo na i-explain. Tungod kay si Ma'am Liza Orevillo, highly recommended by Doktora Azucena Dayanghirang para makuha pud gyud nato ang mga nagunang impormasyon sa program nga yan gitutukan like STI, HIV o AIDS. Ma'am, dili sa ta sa STI. Opo. Kanang dili na eskulahan kun dili sakit ni. Kinama STI nga eskulahan, computer programming man to. Kini karon sexually transmitted infections, no? Prone ani ang kalalakihan o kababaihan nga mga batan-on. Pero pwede po ang adults ani ma'am, yes, matakdan sa ilang partner. Opo, yes, ma'am. Opo. Okay, na ako'y data diri pero sa HIV pa mi. Isgutan sa nato ang STI. Ma'am, pila ka tuig ka na nag-handle ani nga program? Nanay, mga 5 ka tuig siguro. Uy, kadugay na. Kadugay ang na. Ang STI so... dati beng is kanang kinahanglan din siya kay bali kung sa kuan pa mag-agaw siya sa HIV. Ma'am, unsaon nato no? May balaan nato nga ang kining mga dunay STI, sexually transmitted infections, no? May balaan ninyo nga naan siya aron dili makatakod. Ma'am, ginaawhag niyo sa inyong mga programa ani ma'am. O karon naday pa nga programa ang probinsya labi na gid sa leadership ni Dr. Azucena Dayanghirang. Active kay ta mga duha na ka tuig, active kay ta ginapagawas gid mi ni doktora. In fact, nag-add mi sa eskwelahan at ibeng kay wala na ko nakita daar nadala diri nga. Ang sa mga kaso na anagikan ang pinakadako gikan sa 25 to 34 years old. Uy! Gisundan sa 15 nga to sa 24. Hindi naman na teenager ang 25. Pero nigukod at ibeng ang 15 nga to sa 24 anos. Ang edad? Oo. Dok, ay, kanang Liz. Opo. Nintriga yun ko. Nga naman nga ang pinakataas o number sa mga biktima sa sexually transmitted infections. Siyempre, makuha man na sa sexual intercourse. Opo. Oo. Pero 25 to 30 man. Nga mga minyo naman kasagaran ana nga edad. Maybe because that's like mga extramarital activity nga na active, active kayo siya. Right to kayo ni si Ma'am Liza Orevillo. Extramarital activities. Kung sa bisya pa na ay kulukadidang. Oo, di tumbling og sa mga ka. Di tumbling, suma kabilang bahay. Opo. O, kalingawan ni nga to ang topic. Kalingawan dyan kayo. So, unsa niyo pag-detect? We welcome to detection. STI, makatakod siya. Giyos ang iyong pag-detect nga naan ni siya ng babae. Unsa'y ka na mga symptoms? Unsa'y batiyon so sa kalalaki o babae nga dunay STI or sexually transmitted infections? Unsa'y iyang batiyon sa iyang ang lawas? Una-una, giyo, dati, Beng, ang ginakuan giyo na mo kung duna gani mga duga-duga sa imong kinataw or fluids nga lahigid siya kaysa natural. Di ba kung natural lang ato ang mga fluids magawas ka na sa babae, menstruation, ihi, o sa mga lalaki, katong ilahang mga semen or tolo sa Bisaya. Naa siya'y lahi nga baho. Unya, medyo sticky siya. Dahil naagid sa ginabati nga medyo lax. Lain ang ilahang puson nga bahin. Unya, lisod ang pagpangihi. Kung doon natin ni Ani, magpahalihog, magduo lang sa ato. So, uneasy na sila. Dili na comfortable. Oo, dili siya comfortable. Dili comfortable. Gani, ginasulti nila kung mangihi daw mga piyot tungkol sa kasakit, inigihi. Ah, so, labi na sa mga kalalaki. So, daghan na na-detect, Ani, sa imo ang programa. Oo, ang kasagaran na gaduol, Ani, kasagaran sa mga kalakinan kay ng mga estudyante sa high school, daghan-daghan, diha sa National High School. No? Nag-aadto sa, kay Sir JP. Kay maulo man dito ano sila Sir sa... JP? Sir JP Malibiran, ang atong nurse sa hospital, okay. Nga train po siya sa ing-ani nga program. Mm-hmm. Tapos, maulo man sila? Oo, mamili po ba sila kung kinsa ang ginaduulan. So, nag-adto sila sa lalaki o medyo batanon. Kay, considering sa ako, ah, medyo may edad. So, unsay medication dayon, Ana? I-antibiotic sila, Maglis? Oo, i-antibiotic yun dayon sila. Pero so, kung dito sa HIV, doon na po tayo mga checklist. Unong kapangutana, kung noong atay isa adto, pwede na sige, test. Sige. So, okay na ta sa STI? Oo, tulo ka na.
as TI or tulo. Na nagtulo. Tinood ba na kung sa babae, taklapan daw o karne? Dili, dili na mao. Kaya mo transfer daw dito ang tagaw sa karne? Nakadungog ka na, Dok? Yes. Dili, gina siya tinood. Magpa-check up yun. O dili ba, ato dito ibutan sa sulod, sa butong, ang kuan sa lalaki? Oo. Oh, mahilos, mahilos. Ang ato yung rekomenda mo duol sa doktor. Na-enjoy na ko daan sa interview na ko ni doktora. Di sa mood ko ka-enjoy din eh. Sa akong interview with Ma'am Liza Oribilio. Oy, gino ko mula dyan ko gigitik ba? No? Na, mga basig katong na yung nagtanaan Ma'am Liza nga natulo. Hunak ka. Doon lang gid mo sa insakto nga doolanan kay para matambalan kay napoy uban kaning tungod lagi sa stigma ginatawag na to maulaw. So magkapi-kapi, unsay tambal sa katong kailan niya, iya pong inumon. Nga, dito para unta sa iya ha. So mas maayo yun mo, ato yun sa kanang doktor or kanang mga health na computer kay copy-paste. Maing anak yun. Diba, okay. Ma'am Liza, no? So, unsa na to ang mga precautions ani nga, malikayan na to ang STI or sexually transmitted infections. Una-una yun, kung mahimo, stick to one partner. Stick to one. Or naman may ginatawag sa HIV nga ABC, prevention mm-hmm. method. A is abstinence. Pero murag dili lang yun pwede, no? Ang abstinence. Abstinence. Muarto ta sa letter B, which is be faithful. Kung isa lang, kung naka-partner, siya lang. Okay. Okay. Sa letter C is the careful sex. Sa careful sex, nadiri ang correct and consistent use of condom. Wherein ang ato opisina daghan kay pag-supply nga condom nga nagapanghatag ni sa ato mga kaigsunan nga mga ayo. Ang amo ganing ginahimo karon mga kay Karisti. Gina-deliver na mo ang uban ma'am, Ate Beng, gina-deliver na mo sa kanang kini ato mga lodging houses, kinhatagan na mo sa condom, libre. Kay tabang mo sa mga lodging houses no, bitapon. Kay di man gid nato malikayan nga naa gid diha dapit. Wow, so that's for STI, no? Kaluoy po. Pero dili na makamatay ang STI, ma'am? Mga serious complication kung pasagdaan yun. Ah, so, dili makamatay yun dayon ang sexually transmitted infections. Kung dili, kung doon na siya yung mga complications. Oo. Dinha na. Kung doon na po yung STI, dapat tambalan yun siya. Kay mamahimo man niya siyang agianan. Simba ko, kung magsige pa siya practice atong dagang sexual partner, katong mga samad-samad na kahibilin, katong mga samad-samad nga mahibilin sa kinatawag, mamahimo tong agianan sa virus nga ginatawad natong HIV. Pero simba kung makatagbo sila tao nga na infected sa HIV, katong medyo samad nga wala na ayo tungod sa STI, mamahimo tong agianan. Makasama jud ay na, no? O nama siya mga samad-samad. Katul jud siguro. Pero kung ang sabon sa kanino, curious question. Ang sabon sa dunay samad kay na na ay siya ay sexually transmitted infection niya. Isabon po, for example, yung lutlot, kung naris ni matakod po na sila. Bisag wala sexual activity. Doon ay tendency siguro, Ma'am Liza. Wala siguro kay, bingon man sa kung pala sexually transmitted. So, katulad yung sa sexual. Sa kuandiyon, sa action. Okay. So, okay na. Kung makasunod mo og sabon sa gikagid na... Mas maayo nga iya-iya og sabon. Kana na lang. Ayaw mong recommendation, iya-iya og sabon. Ayaw mo og sabon sa kanang mga sabon, huwag mo kabalukin sa nagamit. Diba? Bita, pila naman po ng sabon, Ma'am Liza. No? Sa personal hygiene, sa isa. Balon-balon, dito mo og sabon kung naasaw mo ito. Gawas na lang kung ang sabon, huwag pa na-open. Pero use na gani, labi na ato mo sa mga hotels, doon ay mga excess na mga sabon, ilabay na lang gid na kay mo kabalo kasi nagamit ana. Okay. So STI ang program ni Ma'am Liza Oribilio. Gawa sa kuan, gawa sa STI kanina tang AIDS. So, HIV sa ta. Sa HIV. O direkta sa HIV. Kanang HIV means human immunovirus. Yes, human immunovirus. Immunodeficiency virus. Yes, immunodeficiency virus. Unsa man ni siya, ma'am, nga sakit? Kung ano siya, ma'am, kagaw ni siya nga mabalhin gikan sa tao nga to sa isa ka tao. Pinaagi sa kagaw. O kagaw or virus. Pinaagi sa sexual intercourse. Unya na apoy tulo ka pamaagi sa sexual intercourse mao tong anal, vaginal ug oral. Kung moingon tag anal katong gipaagi sa sampot. Sa sampot. Mm. So, mao to siya ang pinakataas nga insidente. Na dito ang pinakataas through anal. Then, pwede po siya sa sampot o sa high bot.
Dali pwede po siya mapas ang kagaw, ma'am, pinaagi sa... Enjoy kayo ko, doktora. High boat. Mamay, low boat. Doon dito sa high boat. Sige. Pwede saan siya mapasa, Ate Beng, pinaagi sa katuganing pag-share-share sa mga needles. Uy, kakuyaw. Oo. Kaya sa mga... transfusion. Oh, blood transfusion, blood and blood products. Na diha pasok ang katong mga injection nga ipuli-puli. Wala ta na sa magpa-transfuse og blood ani, Ma'am Lisa. Screen gina-screen pud hinuon gyud siya, ma'am. Sabagay no, kakuyaw pud ay lutoy. Nya, ang ikatulo katong mother to child transmission. Kung nagpatutoy ang mama, pwede na matutoy sa anak. Pag buntis pa lang niya daan, dapat ang katong mga HIV positive na to kung gusto siya magmabdos, kay di man siya pwede pugngan. Kinahanglan ipahibalo sa iyang doktor para ma-manage siya maayo nga para dili niya ma-transfer dito sa baby ang iyang virus. Ingon ni anak, ma'am, na ay may nagbuntis nga kaluwi sa Ginoo negative ang bata. Praise the Lord, daapod gyud di ay. Naa na. Kakuyaw. Unya kaning AIDS, ma'am? Ang AIDS katong bali advanced stage na gyud siya, katong luya na gyud kaayo ka. Daghan na kaya ang virus. Pero maluya man na sila, nya nganong makamatay man ni ma'am, dili ba kuan man ni siya kanang manageable masiguro ni HIV or AIDS, dili ma'am, no? Kung naa kay HIV, paingon na gina sa AIDS? Oo, kung dili ma-manage. Naman po tayo mga kailan na sa Davao, nga dugay na po sa na, 16 years na sila ng HIV positive. Basta ma-atiman lang siya maayo. Ma-detect siya early stage, kay para ma-detect siya sayo-sayo, refer man tayo na itong Davao. Pag ato sa Davao, naman dito'y hack sa SPMC, gina-manage dahil sa naslay treatment nga libre ka sa gobyerno. Pwede mo lagi na, dili lagi maayo, pero manageable siya. Oo. At least kung ma-manage siya, immune booster. Kaya kung ang immune system ma-collapse na, mamatay na dyan. Oo, katong ARV yung ginatawag nila, mo alaman to ang pag-suppress sa kagaw, nga dili siya mutagtan sa lawas. So, naay yung maintenance. O, maintenance. Kung magpa-check up. Oo, kung ma'am. Kung kisay mo handle, panalitan, usa ka biktima sa HIV, tapos aron dili mahimong ma-full-blown AIDS na yun siya, kisa mo manage sa paghatag og medication ani ang DOH, ma'am? DOH. Adunay programa ang Department of Health ani? Oo, pag address sa atong hospital di Ate Beng kanang start ko July nag-start na ta sa atong screening diri sa hospital. Last year. 2015. Pag nami makita nga moingon reactive, among ipadala ang sa Manila unya kun ay result positive gyud, amo din na siya refer dito sa SPMC. Ang SPMC at sila yung inig laboratory agian po, no? Pag-abot na sa SPMC, ma'am, dito nila i-manage na nila, tagaan nilang tambal, i-monitor na ang mga... Paano na-detect na kini mga tawhana na ah? Muani sila dire? Muani sila, na ay mga tulo kapangutan ng kung nakay unom, na kung nakay na... Before that, ma'am, kung sabay ka nang... Kung sabay, giyon sa inyo pagkailag, giyon sa inyo pagkuha o data, nga... Ikaw ko andi ay ka. Naabas sila gibati? Sila ko sa nagpa-check up? Naiuban, wala ko gibati. Wala ka. Kuan lang, atong gisulti na mo nga ginapadala mi ni doktora sa mga eskwela. Amo ni na-detect grupo, ninyo? Grupo, nag-lecture mi dito. Oh, karon. Then gisulti na mo unsa ang mga prevention method, unsa ang mga pangutana nga. Amo ni nadakpan ni at sila. At risk ka ba? So ang mahitabo, na makatag mi sa ilahag schedule nga pwede mo magadto kung do naman mo check ani among mga pangutana pwede mo atus atong hospital para magpa-test. Oo. Pag pagka-detect nila nga checklist. Check nila nga naa mo ani. Free sila mo ato. Libre. Kung sila pud siguro nga nag-check na duda nga naa sila mo na mo adto sila sa inyo. Okay, nakuha na nako. So ang unang pangutana is daghan ka bag partner sexually. Okay. Second. Ikaduha, ang imo bang partner, kung ikaw wala kay lain pulo kadidang, ang imo partner, daghan ba siyang partner? Ana, unya, nagpag-sex ka ba sa kapwa lalaki? Wow. Okay. Nagkakaroon ka na ba ng STI before? Unya, nagaturo ka ba ng droga? Dayon, ang last is, nagpa-incheck ka ba o, abuno ka ba o dubo? Kaning unom, kung doon na kay check ani, pwede ka, muduol sa mo kay ipa-screen, magpa-screen ka. Kung makita man na ninyo, no, sa data, maghatag sila ang cellphone number, pwede-pwede mo sila tawagan. Dili na lang, sila giko sa mo, ato mo volunteer. Anidari, ma'am, volunteer mo, anidari, pag nami paghimuon nga, kuan, pre-test counseling nga, na ay mga pangutana, tubago nila. Yes, it's a personal encounter or interview exclusively with Ma'am Liza Urbillo about STI, AIDS,
HIV. Okay. HIV una mo abot sa AIDS, no? Yes, ma'am. So ang AIDS is acquired immune deficiency syndrome. Yes, acquired immunodeficiency syndrome. Okay. So eto na. Kailangan nga kung ikaw nagduda, kung ikaw nagtan-aron sa TV, mino ka sa radio, kung nagduda ka, ngana ka na ayag kaula kung gusto ka mo long live. Oo po. Living longer. Mano importante. The DOH, Department of Health, would like you to be treated. Medicated. Libre ang ato ang tambal. Libre ang inyong tambal. Kung magtago-tago mo, mamatay na lang mo, dili mo mag... Wala mo acceptance. Oo. Hindi ma'am, acceptance wala, is very wala. Important. Ang gobyerno na para mo tabang. Why ikatabang kay? Wala man hibalaan. Wala na balaan. Kaya gitago-tago naman po dahil hindi mo nga naaday ka na. Niya, daghan ka pa nga mabiktima. Ka, imuha. Kasagara manggod sa kunay balaan, no? Mga homosexuals, ma'am Liza, mga call center agents akong nabalaan nga dali kay sila nga maka-acquire ani nga we will just pray nga ayaw mo pagtago-tago niya kung naamuan na if you know it nga naamuan na paglikay na makipaghilawas ma'am aron dili mo kalat ma'am look at this number dai data din eh mga biktima sa AIDS ikaw nalay bahala palapad kay pangayoon ako ni afterwards saman mga sa tibok Davao del Sur we have a total of 64 as of kuan ni siya 1984 to present up July as of July 2015 ang uban ana nga tigok na siguro ma'am Lisa siguro niya nanay 64 ang naguna gyud ani nga kas nga daghang kaso ang ato ang syudad sa Digos gisundan sa Santa Cruz then Malita dayon sa paba naay gikan sa Hagunoy naay gikan sa Bansalan naay gikan sa Padada naay gikan sa Don Marcelino naapod Ate Beng naay sa Bansalan naay sa Jose Bad Santos naa sa Kiblawan duha so base sa kanina dawat namo gikan sa next sa Manila o sa Davao halos tibuok lungsod sa ato ang probinsya represented na gyud siya naa na gyud siya na ni kaso nga nakita halos dunay representation disko naman oi sorry. Oo, naano siya'y kuan ba na naging mga kaso? Mauna nga, murag, nasubo kayo nga dapat ma-address na gina. Pinakataas Digos, pinakataas og number ang syudad sa Digos, no? Uh-huh. Kamong naanag, naminag, natutuklo sa television, please, come to the open. Come to DSPH for early check-up. Ma'am, kung sa usually nga tambal nga para sa HIV? Tanang antiretroviral drugs nga ginatag sa DOH. Mahal po na. Mahal din siya, sobra 10,000 isa ka botilya. Yep, kapila na i-consume, kapila i-inject. Dili siya i-inject. I-intake na. O, intake din siya. O niya, kuan. Once na nagsugod na to sa ARV na to, lifetime na yun siya. Lifetime niya, na yun ang pagbawala sa kalibutan. Ang to siguro doon na yung mga tambal nga ma-detect, pero ambot lang kung kano sa pana. Actually, among ginaawag yun nga, kung kinsa itong kuan, magpa-test lang kay amo mang yung itago ang kuan kay naman tay balaod nga R8504 nga nagasunod gyud ni about sa confidentiality bawal gyud siya i-disclose gani ginalak na mo ang mga records na mo so ti amo na ma'am your message para sa mga para sa ato mga nagtan-aw sa television ron about STI HIV or AIDS na alang sa ato ang mga kaigsuunan nga namati karon among ipanginaot nga kung do naman may mga pagduda sa inyong kaugalingon mas labing maayo nga mo konsulta mo sa diri sa Davao del Sur Provincial Hospital para sa early nga screening nga kung mas sayo nga mas screen mas maayo at is mahibalo nimo ang estado nimo about HIV unya kung sayo mas dali matreat o madungagan jud ang ato ang kinabuhi. Okay, dagdag salamat atong program coordinator sa STI at LGBT, ma'am, for the wonderful freedom. Para matabangan ang ato mga kinsunan na pwede mamahimong biktima sa STI, HIV, or AIDS. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you, congratulations. Ako na ni ma'am. Maraming salamat.